and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung Mahiluna pa ang panahon. Ay, ngano? Noon sa day si Cheers! Daddy! Ngano ba? Noon sa Manday siya! Oh, hala. Naon sa itong James na Chelsea? Naon sa daddy ni mo? Daddy! Wait, amira cellphone niya. Hello? Kitsa na ni? Oh, naon sa itong James? Oh, inuog ko! Na-disgrasya si Dong James! Sir Baldwin, 3.25 ang makuha ng usa ka libo dong. Darang yung ipalit ay dara. Mantika, harina, margarin. Nasuwatan ng gamay papel dong. Kuha na. Usa ka libo, kuha 375. Kadita. Ako sorry bihon. Malaga na dong. Ako nagamito na akong calculator. Gamit ka. Paniguro bagay, lisod karong panahon na ba ya? Bahala magganansya. Basta di lang malkansi. Okay. Malaga na dong. Ako sa nakadaw sila. Ako sa kuha ang calculator. Nana. Gusto. Ang 100,000, 100,000. Ang 1,000, kuhaan og 375. 625. So, muna na yung sukli. Be. Kuhaan og 375. So, size 25. Dire. Sir. Ewan mo cellphone. Sir, may nanawag, sir. Ayun na. Sir. Be. Salamat ha. Hello? Unsa imong ikalagad nako nga dili nako ikalagad nimo? Unsa? Si Mary James? Na disgrasya? Asa? Asa ospitala? Nagkasiguro ko nganing mga orasa. Niya si Sir James sa ilang tindahan. Kasi ato, ma'am. Ah. Uy, hala. Ikaw din ni ma'am. Nagsabot mi si Sir James nga moanhi ko. Pasadla ko. Sigurado ka nagsabot mo, ma'am. Ha? Oo, nagsabot mi. Igna nga ni ako. Ano pa sila, ma'am? Uy, surid yung kayo, ma'am. Pero wa si Sir James. Usay wa. Ayaw ganit pamakak na. Awa ko mabakak, ma'am. Uy, wala lagi siya. Kaya na-disgrasya na ospital. Usa? Tinood pa kini mo gisulti? Tinotaon, ma'am. Uy. Asa? Asa ang ospital ah? Si Daddy, Tito! Si Daddy! Pastila na. Alanggod ka. Ipalabi ang imong kapangilak na yung Chelsea. Hindi naman ko maayo. Ingat daddy ni mo nga mag-uol ka. Kaya may anxiety na ba ko? Pero si Daddy laki. Nausa naman si Daddy na sa suit sa emergency Ako room. kukuhan-kuhan ka ng giati man naman good sa doktor good. O laki. Gati man na lagi siya. Pero sa mayang kaimtang. Ay, magpagkuhan ako sa isultis. Doktor good. Giati man pa Manila. Ni ko gusto bawa si Daddy sa turanding. Ni ko gusto bawa si Daddy. Daddy! Nananama ko eh. Ay, maghawas ka at ano? Ano, tapos gawa sa inyo si Tal, kasama ka, tapos kuha siya din eh. Turanding. That's Jose. Si Ninong ni mo, Baldwin ay. Niya na. Daddy Baldwin! Si Daddy James! Si Daddy James! Kumusta na si daddy ni mo, Dachos eh? Kumusta nga siya?
Baldwin. Naluhin ko na Chelsea dong Baldwin. Kasi magod tayo dili maluoy ni Del Chelsea. Nadisgrasya man si Pare James. Niya, o pag din si Marie Melanie nga, yung inahan. Kata to sa abroad na trabaho. Maulagi, way. Tanawa og palihog monitor tao ng bata taron din ha. Sus may gipamati ra ba tao na? Maubitaw na yung akong ikabalag andong, way. Medyo nangurog sa gugod. Way, basan si Makubang masumpat ang anxiety ni na Chelsea pa. Nakabuhion. Kabuhion, robosam ko. Saan na Ito lang paguluna na. Kimusta ko na makatrigger sa kabuhi ni Del Chelsea. Sila nuwi, mo ikaw rin magkatabang na ko ng Baldwin. Anong dili mo sugbat ang ako kabuhi? Ha? Kanong, saan man? Kan pa? Kanong, pagkaksun na ko mo pa. Maulian ako, bisa na pa mo sugbat ang ako kabuhi. Pastila ni mo turanding eh. Isag na atas ka kulba no? Muhirit pagyapon ka ng kabuang. Ay, di man ikabuang ko. Wawang ko magbinuang dong Baldwin ko. Tinatanay maning ako. Nahilong dati turanding eh. Ingon ka ba yung hildom? Masugbat ka din ni Ron? O di ko'y dili ko na yung mapagakson na. Matagbog yung kagukon sa kong kabuhi. Kung magkabuhi. Amaw. Sige na dong Baldwin ba? Please. Please, sa tungol ni mo. Ay, kung mo ang katawan na sa mga taong makita ni mo din ni turanding. Mabugakos ka na ako. Sa dako ko may kaglawas na ako. Abi na lang. Sa makakita na ako, ako'y bayot. Okay naman ko, dog. Muladlad lang yung ka dong Baldwin. Nabuang ka. Muladlad sinuod pa. May din ladlaran kayo sa ospital. May daghang doktor nga muatiman ni mo. Kasi daghang injection. Kung tanong kang bayuta ka, kurai mo. Yun na ra. Nagsultihan sa nakos makadiyot si Chelsea ha. Amaman og pasabto na ko siya. Pero human na mag-istorya. Atiman na siya ha. Kay magsusi ko dito unsa na kahimtan ni Pare James dito sa emergency room nga giatiman sa mga doktor. Daddy Baldwin! Si Daddy James! Relax lang, Chelsea. Giatiman naman sa doktor si daddy ni mo, James. Dili na ta mabala kapag ayo ana. Ang ato ron nga i-relax nimo ang imong kaugalingon. Madali ka magunahon na umilad. Positive lang ka. Unya, iampo na to si daddy nimo nga maayo dayon. Aron dili na ta mabalaka. O dili ta magdugay din sa ospital. Aba? Day Chelsea? Day Chelsea. Day, relax ang taon, day. Okay naman to sa daddy ni mo. Kay, wala naman to dali-dali. Kuhaan ko ng ang mga doktor, wala naman magdali-dali. O ang nurse, nga nagatiman niya. Ayaw na taon pakuyawi, day. Kalma lang ba? Ayaw mo pakuyawi. Tuwan naman si Ninong Baldwin ni mo. Nagsusis kahimtang ni Dong James. The Chelsea? Nasaan ka, Day? Ipaningot mo kabayo niya, nangurog. Ay, kinuko na Chelsea. Nasaan ka? Ayaw, taon, Day. Mamatay lang yung ko ini. Day, nagbambawag na akong tuon. Nangurog, Day. Ayaw taon, Day, Chelsea. Why? Wala yung ko ini, Day. Daddy! Chelsea! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!